Sayri ang mga alert signal sa syudad. Kung sulod sa 3 ka minutos, madunggan kini isip usa ka wavering tone o nagpadayon nga pagbagting, kini nagpasabot na kinahanglan na mamakwit. Ug kung sulod sa 3 ka minutos, madunggan kini nga steady tone o duha ka nagsunod nga pagbagting, kini nagpasabot nga luwas na mamalik sa mga balay. Kada Martes, madunggan ang steady tone isip testing sound.